Sadakbayan sa Sugbo mga political aspirants nga sakop sa Bando Osmeña Pundo kauswagan kun BOPK pinanguluhan sa ilang standard bearer Margot Osmeña miduso na sa ilang COC sa COMELEC. Ani ang report. Human sa misa, midiritso ang milangkop sa BOPK sa Commission on Election aron pagduso sa ilahang COC. Nangulo kanila ang standard bearer nga si Kanhi Councilor Margot Osmeña. Giyagyag nini ang iyang rason sa pagdagan pagkamayor sa Cebu City. Ang tibuok syudad nagsalig sa mga mahatag sa City Hall, unsay makatabang sa City Hall, ang serbisyo sa City Hall. But first we have to make sure that the house is in good condition. Miduso usab sa ilang COC ang mga magpapili pagkakonsehal ubos sa BOPK nga naglakip sa mga incumbent sa North District nga silang Nestor Archival, Alvin Dizon. Apil usab si kanhi konsehal Cesenio Andales, Mary Ann de los Santos ug Arturo Rihis Parit. Samtang sa South District silang Grimar Barrete, Clifford Judinial, Roberto Cabarubias, Bia Osmeña, Omar Quintanar, Cornelio Haka ug Pay Abella. Nauna nang nakaduso ni adtong nakalabayng mga adlaw ang ubang mga kandidato sa BOPK. Samtang miduso usab sa iyang Certificate of Candidacy si kanhi Mayor Tomas Osmeña isip kongresista sa South District. Mahulong yun ang atong proyekto. I work for that for 10 years. So that's my number one priority. Kaya ang BRT magsugod na sa Bulacau all the way to downtown. 10 to 15 minutes na menos ang gasto. Makabenefit yun ang atong mga demonoplis. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.